YHP 612 sa Cebu, numero 1. Tatak RMN. RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo, among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Kinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikaluhaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na mo'y mulamdag si mong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kining atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na ug ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan ug pagatambagan sa mga bulawan ng hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man, sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Rosa, 31 anyos, minyo og may anak, nagpuyo sa Cebu City. Punto medikal kining akong suliran, aron inyong hisabtan, ingon ini ang mga paghitabo. Ma, pila naman kakaoras diha, oy. Pahaway sad ka ha. Ganahan lang matiwas ko ni kay kuhaon na ni ugma sa akong suki. Usamday lang gitahi nimo ba? Mga kortina. Para man ko ni sa hotel. Mao ba? Nya, unsa man ka ni kaon na ka? Dawa pa oy. Hala ma ha. Alas 2 naman in taon sa hapon, uy, unyaw pa ka mo kaon. Wa palagi. Naunsa ka baya, ma? Kaon sa kuno pa yung dangisa na. Ay, kadiyot na lang ni. Mubarog na ko ron. Hukaran na lang takadaan, oy. Aray, Rosa. Tabangon ko pe. Sakita sa kunti eh. Kadiyot lang, ma. Nansa man day ka? Ay, sakit kaayo kong tiil. Nasubrahan tingali ni sa sigig lingkod. Na, maon na lagi na. Grabe sa day ka makadagtahi diha, kod. Unsa pagod kang orasan nagsikigling ko diha. Ay nanagod pagsigig yaw-yaw diha, God. Ang anga, badlungon man sa day ka. Palapas wakas oras sa imong kaon. Hilom na. Badung na bitaw ko mo kaon. Milagro, ma. Wa ka manahi ron. Ay, unsaon, ihubag man ning akong tiil. Larang sa mana? Ano ito? Ay, kadiya, Rosa, agakasa ko, debe, pengon si Ar, kay mangihi ko. Nasaan ka, Rangel? Bangor ka kaya nangihi ka, iyon sa ka. Ambot ini. Sige man sa kog inom og tubig, kay pirmi man kong uhawan. Rosa, dali na, agakan ako kay kaiyon, kay ko. Unsa ma? Naaibuwa ang imong ihi? Oh, anak. Lunganong ka na. Ay, ambot lang. Kung may baw. Kung magpa-check up ka ka. Sus, ayaw ra ay, check up. Para kanera. Huwag mo kula ang gipamati. Gawas aning akong hubag sa tiil. Sure ka ha? Kasi may gitago lang ka na Ay, mo. uy. Musulti ko ninyo kung naa.
Rosa, hapit na bang exam si mong manghod si Mika? Oh, mao ba pa? Lawa, para ba ko'y sweldo pa da? Sige lang, pagitaan lang na akong paagi pa. Wa pa kay sweldo, te. Makahangyo raman sad ko. Pwede ra ako mag-promissory note. Pero malit kag exam. Sige na, ay kabala ka, anak. Pagitaan ako ng pagi. Pasensya na kaayo na ka. Unsaon nga wa pa manggid ko kapanahig balik, God. Kay wa pa gyud ni mamaayo ang akong ubag sa tiil. Ingon pabitaw ko, magpa-check up na lang ta. Wa man gyud na hiyos-iyos maoy. Nak, ayaw lang lagi kay kas o kwarta. Ipahuway ko ran eh. Ma, Naam ko'y extra diha. Kana sa may gamita para tuition ni Mika ng imong manghod. sure ka do? Oray. Pamiya ba na nimo? Oh. Kung sa pa, kung nala ko'y katabang, putabang yun ko. Kita ko sa rabaw na tabang sa mga magpapa ni mo nato. Libre ang atong puyan din eh. Ubisa ka usa. Wag yun ko'y nadungog nga bati ka nila. Salamat gid kay Tung, ha? Nak! Rosa! Si Mama ni mo! Ano? Oh, Nang sang dekas, mama? Nakuyapan si mama na itong tungura, hinungdan nga naratol yun ming tanan, ug dali dayon na mo siyang nida sa ospital. Ug unya, Doon na siya ay CKD kon chronic kidney disease. Mo na nakaingon ko nga nung nihupag ang iyang tiil. unsa dok? Maricel, nga nang mo makamusulti na mo, ani? Tungod kay dili ko gusto nga mabalaka mo. Naguna-una manggod ko nga ang kwarta nga igasto para check up. Ibayad na lang sa tuition ni Mika. Pero mas importante man ko ang imong panglawas, ma. Hilom na mo, eh. Ang importante nga ni anata, ug nahibaw na ta sa matuod nga kahimtang ni mama. Magpaabot na lang ta sa dugang advice sa doktor. Kinahalan siyang mag-dialysis. Pero doon na pa ko'y laing isulti. Unsa ba na, Dok? Posible nga kinahanglan siya og kidney donor sa umaabot. Ako, dok. Pwede ba ko? Dili. Dili ko masugot. Ma, Ayaw na. Ayaw ha. Ayaw biya yun. Dili ko masugot. mo na problema na mo karon ni mama. Kay posible ko no nga magkinahanglan si mama o kidney donor sa umaabot. Ang ako mga pangutana mo kining mosunod. Unang pangutana. Unsa may hinungdan ining chronic kidney disease? Kaliwat ba ni? O tungod ni sa lifestyle? Napa ba ni kaayuhan? Ikaduhang pangutana. Matod sa doktor, nga posible nga magkinahanglan si mama o kidney donor sa umaabot. Posible ba nga may kausaban pa? Nga dili ra siya magkinahanglan? Kung kinahanglan man jud simba ko, pwede ba nga ako mismo nga iyang anak ang mahimong donor? Unsa may kinahanglan nako aron mamahimo kong qualified donor? Ikatulong pangutana, unsa man nga mga tests ang kinahanglan sa akong mama? Mao ba sab ni ang hinungdan nga magsige siya og ihi-ihi ato? Kung wa pa makuyapi nga akong mama, wasab na mo siya mada sa doktor. Dili gyud dayon mi mahibaw nga naaday siya anang sakita. Unsa kay posibleng mahitabo kung mas dugay pa namong nahibaw-an? Posible ba nga delikado ang kahimtang ni mama? Ikaapat og katapusang pangutana. Kung kaliwat man ning chronic kidney disease, posible ba nga mapasa ni namo nga iyang mga anak? Unsa may angayan namong buhaton ug bantayan? Palihog, tabangi ug tambagi ko. Kini ang akong suliran, Rosa. Mayong adlaw mga suking tig paminaw din sa tong programa, kini ang akong suliran. Ano na sa bako, si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa inyong mga medical, psychological, emotional, behavioral o mga drug-related yung mga problema. Kaya usama ako ka medical doctor o sa ka psychiatrist o sa ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamahagis, magpadala sa mga sulat-suliran di ka na mo. Pwede ka padala sa mong email, suliran_612@yahoo.com or sa tong Facebook account, kini nga akong suliran official writers page o dreba sa mga buhatan sa third floor
Road, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw, mao kini nga asa man niya mangita. Sometimes we are tested not to show our weakness but to discover our strength. Agoy mga tao gyud nga mangasar gyud nimo. So remember na when you are tested, testingan imong pasensya, ang imong pagkatao, unsa kang klase ug kuan ba ka, may pagka-violente ba ka. So dili is because nga kuan nga ma-discover ang imong mga weaknesses, ang imong mga depekto. Kundi sometimes this can reveal your strength, no? Unsa ka katatag. Silence kuno is louder than shouting. Do not make major decision in your life when you are angry, when you are extremely happy, or when you are very sad. Okay, devastating ang mahimo. Paghuwala sa kuno mo decision if you are in your normal mood. Alright? So, ang ato magtatampo karong adlaw si Rosa, 31 years old, minyo, may usa ka anak, taga Cebu City. Musta naman dahil si Mino Gabisay diya sa Bunbun, ha? Mga Pilo family diya sa Guba, Cebu City, no? Gilbert ug si Maria de la Serna sa Talisay. Mga Emphasis family diya sa Dumdum, Dawis, no? Mga taga asa ni sila? Taga kuan, Mountain Barangay sa Talisay, sa Maghaway, sa Tapol, sa Aklupan, sa Lubas 1 ug 2, Manipis, Campo City. Mga Luwanya family, si Peter Ifer ug si Samuel, Toto Dikit, Mia Duty, Jerome Argoncillo ug si Orlan Kilyubi. Mga sunok, taga Sunok, Nilia Mendoza Bunsukan, ang Palayuhan family, si Lino, si Tess ug si Sitch Mark. Of course, nung Bert Abela ug si Brad Rene Abela, musta? Mga Ordanisa family diya sa Sibunga. Pirmi salamat kay sa mga butong ninyo, Roel ug si Monique, ha. Gatong mga kaubanan diya sa National Bureau of Investigation Region 7 atong Regional Director Jose Eni Monsanto, ha. Musta sir? RD Regional Director ni siya. Si Wilmer Gamutan ug si Dave Istorco. Mga taga Lopez, Cebu City, si Crispin or si Crispa Libud-Libud. Henry Ortega, si Lourdes o si Momoy, ako na nanggingan, ha. Okay, so going back to our sender, si Rusa. Punto medical ang problema ni Rusa. Unang pangutana, matod sa doktor, unsa may hinungdan aning chronic kidney disease? Kaliwat ba ni o tungod ni sa akong lifestyle? So daghang kay hinungdan ng pinunta kidney problem. Posible ni siyang kulang ka og calcium, makakos inunta coffee, kusog kayo, anya imong blood pressure, makakos ni siya og kidney stone, no? Kung kulang ka ani mga inunta citrus food, vitamin D nga mga kuan, mga source sa kuan sa kung sa makina pa fuel. So hinungdan ani is daghan, no? Infection, kidney formation, kanang urinary tract infection, too much uric acid, too much sweets, mga artificial fruit drinks di na sa maayo, ha? Unsa may mga simptoma, ha? Mas maayo siguro og mga hisgot tas mga simptoma nga naa na kay kidney problem, ha? Like stone formation. Decrease ang imong energy level, ang imong mga muscles mag-cramp, imong mata murag magluwa-luwa, mangubag, imong mga mga tiil kamot mansuwalen, manghubag. Ang imong ihi murag kanang kuan, laig baho, kanang murag nay fruity ba, murag nay kanang prutas, juice nga kuan. Nya in the worst scenario, na kay dark brown urine. Imong panit dry, nya katol. Lisod ka ginhawa, di ka katog. Pumo ni mga hinungdan. Nganong naa may mga kidney problem. So, more on diet and physical activities, no? Sunod nga pangutana, matod sa doktor nga posible nga magkinahanglan si mama og kidney donor or sa umaabot. Posible ba nga may kausaban pa nga dili ra siya magkinahanglan kung kinahanglan gyud simbako pwede ba akong mismo nga anak ang mahimong donor? Unsa may kinahanglan nako aron
mamahimo kung qualified donor. Mausa na sa mong trabaho sa una, di ba ako si Vicente Soto, ako may chairman sa ethics committee sa mga mo donate og kidney, no? Daghan kay kog experience ani. Pero people member of the family kay ikuan pa na og compatible ba ang recipient ug ang donor. So mo na nga mas maayo og member of the family. Kung pananglitan moabot ang panahon nga magkinahanglan ni mama nimo og kidney transplant, usa ka sa ginakonsideran nga donor. But of course, after proper laboratory workup, i-cross-match kung compatible ba, dili by tissue rejection. Patinaot ko nga dili mo abot dihang puntuha, ang uban magpa-dialysis, no? Akong balikon sa makausapa, kining dialysis dili ni siya tambal, ha? Temporaryo na siyang alibyo sa or rather inunta himuon nga ang imong dugo instead nga moadto sa imong kidney kay di na mahimo ang imong kidney, dipiktuso na, iagi og machine, dialysis machine nga i-purify, i-filter ang sabay mga toxic nga mga impurities niya nga dili mahilo ang imong lawas. But after 2 to 3 days, mukhaon naman punta, nanaana po ilaing mga dili kinahanglan sa atong lawas, nga i-filter na sad, mo balik na po ng pasyente nga to sa dialysis machine. So dili na siya tambal, kung dili temporary alibyo lang, nga dili ka mahilo sa mga toxic substances sa dugo, nga dili ma-filter sa kidney kay dipiktuso na. Sunod nga pangutana, unsa man mga test ang kinahanglanon sa akong mama, mao basad ang hinungdan nga negative siya og ihi o magsigi siya rather og ihi. Yes. Kung wala pa nakuyapan ng akong mama og wala namo siya madala sa ospital, dili gyud mi maybaw nga naa na di siya aning sakita. Unsa kay posible may tabo kung mas dugay pa namong maybawan? Posible ba nga madikado kahimtang ni mama? Yes, this is a serious problem. So ako nagginingon kining kidney o manimo filter sa atong dugo, makuan, diha ang pero ang usa ka tawo bisag usa ra ka bukid ni makalive siya normal life. Of course, you have to limit his activities, no? So ang inunta ang kung naamang gani kidney stone formation, the surgery is kinahanglan, dialysis is pagahimoon, unya nephrologist sa kanipro ang doktor nga mohandol ani, ha? Mo ni sila mga eksperto aning mga problema ingon ani. Kung mag-take lang yung kag tubig nga mga 2 to 3 liters per day, unya mo take kag mga analgesic nga para mukuan sa sakit. This could be a plus factor nga dili mo lala, dili mo grabe ang imong kahimtang, no? So maayo gani kadali ra na discovery ang sitwasyon sa imong mama nga basin pagmata, pag medical intervention, dili na surgical, no? Kung kaliwat man ning chronic kidney disease, posible ba nga mapasa ni namo? Yes, posible. Unsa may angaya namong bantayan ani? Inyong diet, ha? Inyong diet. Tingala, you have to take plenty of water. Nga, ang caffeine is not good. Ang good nga mga pagkaon nga kinahanglan nga mainom, makaon ka, banana, garlic, avocado, mga citrus, oranges, kaning mga isda, mga dairy products, nya magpainit ka na sunlight, na vitamin D na siya source, no? Nya kinahanglan nga na kay regular check-up. Routine urinalysis can help diagnose some kidney problem. Nya kung bakulag na ay stone formation, na naman tayo mga pamaagi ron nga dili na lang mo undergo og open surgery, no? Naman tayo mga laser, mga mga anak karon. Regular laboratory workup, i-transfer the family, yes, but dili gid siya pareha kataas ang iyang herido familial posibilidad sa mga heart problem. Okay, so now takasabot ka sa akong speaker nimo Rosa dinhi sa Cebu City, ngadto sa libuan, millions nga naminaw sa tong programa kini akong suliran. Ako si Dr. Rene Obra. Kayong salamat. So Pamalo Baser sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio mo Nationwide at Takaraman. Daghang salamat o maayo nga. Recorded by Splander Gaming. Tatak RMN. Mana so sa ka. Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminaw, nining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Maymay,
Sa dili ko pasugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan. To know I hurt you. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mo kini usa ka babae nga nagpuyo sa Tagbilaran, Bohol. Ang atong matatampo nagdas sa nga niya, Maymay. Babe, overtime ko ron. Ayaw na ako kuha din sa trabahoan. Sure ka? Kasi maglisod kagsakay. Ayaw ka bala ka, mag-book ra ko. Okay, kay bala. Ay kalimot sa pag-dinner, ha? Yes, babe. Anhir ako sa office mo kaon. Mangita na ko kasabay na ako. Okay, babe. Amping. Tawagin lang ko kung magkinahanglan ka na ko, okay? Yes, babe. Bye. I love you. I love you too. Kinsa kay pwede na akong ikadungan og kaon, ha? Ako. Dungan tag-dinner. Red? Ganina na ka diha? Medyo. Kuan na ba? Busog pa man di ay ko. Sabay na lang ko mukaon. Naglikay ba ka na ko, Maymay? Ha? Pila na nagkahigayon nga mga agda ko nimo, pero sige na ka balibad. Malain nagig ko nimo kung mobalibad ba ka na kauron. Sige na. Doon nga tagawan. Libre na ko. Peace. Sige na lang, good. Nabusog ka? Oh, thank you, ha? You're welcome. Anong nitutok mo ka na ko? Walang. Nitutok ko sa babae nga akong gusto. Naanasag ka, ana. Red, kaslunon ako. Kaslunon pa lang. So meaning, di ba uminyo? Meaning, pwede bang mailog? Red. May, naibagid ka na dakoy ko gusto nimo sa una pa. Pero wagid ko ni matagi chance. Red, oyab na mi si John sa dihan paramdam ka na ko. So, sa ato ba, kung di mo uyab ni Jan atong time, ha? May chance di ko nimo. Ambot. Siguro, o ako may baw. Sa'yo matubag. Murag, doon na sa jud kay na-feel ako. Di na kakasulti kay mado ka makasa. Red. At least now, kay bahon ako. Hold yourself in town, day ha. Miniuno na ka. Ano ni-entertain pa man in town kang Red? Uy! Para ka to gani. Entertain na day-dayo na. Siyempre, bukal ko sa mong relasyon ni John, no? Kapila na ako gibalik-balik niya nga miniunon na ko. Pero gahay ang gadag-o si Red, good. Kaila dyan kay ko anak niya. Bisag nahibaw na siyang doon na kanay fiancé, mangita gid gihapon na siyang paagi aron matagad ni mo siya. Day. Ato na ko, babe. Sure ka mo uligid ka? Ani na lang kakatuog din sa kong apartment. Ayaw na. Tingalhin niya, di ko makapugong sa kong kagalingon nung doon ay mitabo na to. Gusto ko nga inikasal na to, babe. Ikaw, good. Sige, babe. Amping ka, ha? Oh, ikaw po na, ambing na ni. Ikaw rabi ang usa din sa imong apartment. Ayaw ka bala ka. Safe ako din eh. Okay, sige. Bye. Good night. Good night. Ay, salamat. Day off kita na ako, ugma. Bye!
ka din eh? Ibisita na mo. Red, Ganina rabit ko din sa gawas. Nagpaabot lang ko nga malakaw na si Jan. Di labok ni mo pasudlon? Uhaw kay ko na. humana kang inom og tubig. Pwede na ka mo pauli. Laya po. Pag-ubaga ni pag-abot na ko, papaulio naman dahin ko ni mo. Red, sayop ni. Kapila na ba di kasulti? Ngamin yung unon na ko. Sayo pa. Ano sa may sayo pa ni, May? Ngawa man tagibuhat. Gusto rin kong mag-iistorya ni mo. Unless, makuyawan ka nga doon ay mahitabo na to kay kitarang duwa din niron. Nganog kipaduli mo imong naong dinhin ako. Itukmat ko. Pauli na. Pati Red, nakasahan ako ni John. Dili to mo nga itong gibuhat. Pero nalipay ka. Kaya kung wa pa, di ko na mo pasag na mahitabo to. Nato, di ba? Natinta lang ko. Natinta ka tungkol kay gusto sa kunin mo. Mahal ako si John, Red. May, di pa mo kasal. Pwede ba ni mong usbo ng imo na una? Red, please, pauli na. Okay. Sige. Di ko gusto mo sukukin ako. Pero, May, sapang ma-feel ako nga ganahan sa kanako. Dili ko muundan hantod. Dili ako'y imong piliyon. Red. Oh my God! Gada ko ba ng problema nga imong gisudlan day? Uy, naunsa man ka! Dahil nadalang ko. Tugan ko sinuot, Pia. Nakagusto kang Red, no? Ha? Hala, galibog ka. Ay, kaya na mahal ni mo siya. Ampot. Oo, ako mahibaw. Sana man uy. Day, tambag inamig ganing ako, ha? Timbang ako no pag-ayo kung kinsay mas bugat nilang duha ni John para ni mo, mintas wa pa ka makasal. Day. Babe, pasensya na ha. Kung mapos po ng date sa pagkasal. Saan nga niyam ko sa papa sa ospital? Okay ra, babe. Nakasabot ko. Luuyan ni Tito, eh. Maulagay. Di pa kuhan na babe nga mawa siya. Gusto ko nga nasa ni kasal na to. Babe. Babe, ayaw ka bala ka. Mag-ampol lang nga ma-okay ra si Tito. Huwag ang kasal makahuwat ra na. Mas importante ang health ni Papa ni mo. Salamat sa pagsabot, babe. Unta, dili mo sa mga imong una-una. Mahal kay ka. Kung isaan na ko, kung maminyo ta, ikaw niya ang pinakalabing malipayon ng asawa. Kaya maningkamot ko, babe. Nga mahatag na ko nimo ang life na deserve nimo. Babe. Hi, love. Coffee, oh. Love? Oh. Cute man, di ba? Red. Sa gawas na magstorya. Kita nga baka dungon niya ang uban din, eh. Love. Nga nang niya mo kita dinis gawas ng istorya. Red. Hunungo na tani. May. Dili ni husto. Mahal na ko si John. Nga nung di naman lang ako ang mong piliyon.
Di ba kung mahal sa ko nimo? Red, please. Kausa na tumahitabo. O bisip ka sa dili na tumausban pa. Maong please. Kung mahal kit ko nimo, respeto ang akong desisyon. May. I can't blame you if you hate like gasoline on a fire. Dakong sa kaayo nga doon nahitabo na mo ni Red, santang kami ni John. O grabe akong konsensya. Nahibaw magod ko unsa ko kalab ni John. E plano kong mutog aniya sa tinuod pero nangita pa lang kong timing. O giandam na sa nako kung kaugalingon pananglit, dili madayon ang among kasal tungod sa nga akong nabuhat. Dinhin na lang ko tob. Dagang salamat, RMN. Recorded by Splander Gaming. Mga mga higalan kaagi ni Maymay nga taga-Tagbilaran, Bohol. Uban sa awit kaya kipangayo. Awit nga naguluhan, to know I hurt you. To know I hurt you. Ang mong kaagi, gibatan do sa radyo ni Jelly Haka, gubos sa direksyon ni Priscilla Racanas. Kamusap mga higala, mga sukin ti paminaw, kinasingkasing ko gidapit sa papada, sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang na ning tulumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpamida.